Niya may karon sa barangay Sambug no, may birthday. Okay ka naman, Ken? Kuan ang kamot. Oo. Cancel pa niya kuan. Para gud. Ay, sang diri ang amin na sang bi. Kana kay diri na. Sir, kay pa sir ha para sa Oo. Di dugangan na to sir. Udah pa karon na sila? Ang kilala sila kapag na. Malighan na. Ah, to sala sila. Sige, ana. Dara sir be. Di ko pa natin. Kare. Di gihapon. Allergy. Oh, mga sama na baka? Di, baboy. Ah, baboy ka. Okay. Kana di na ko sakto lang. Oh. No. Kamay ra pud ana sir. Sakto lang. Di na memang. Mga unta, mga karundalya. Oh, nonton eh. Majong pagpunito diha. Naman. Ngayon dong. Mario. Oo. Oh, may meron sa birthday no. Piling ahat mo pamukpok. Hindi mo tanaw itong baging na. Gawas ang gawas. Ada na, so na mga kauban si Undoy, guwapo, Philip kinagwapuhan, si Carlos kursang gwapuha. Way magbahay kay tuplos dinasig tara no. Sinunto ni way makatupong sa kagwapo. Likon. Ulalan. So niya may karon sa barangay Sambug no na birthday me, imbitar me. Di na ibang ko. Ano na murag. Ana ra gula. Ano ba? Ana na. Ana na. Nagkajo. Dito, sir. Dito. Bawas ko kay basig kilo to. Hildo. Daghang sudan tong gawas nya kining mga senior na itong mga kauban na murag. Dagduha ra. Hindi si puro. Ni si puro lagi. Surik, sir surik. Na to?